Kana bitawng giingon bitaw nga sinsilyo lang po sa umaga. Dili lang dahil na ingon nga sa umaga. Kung mahimo sinsilyo gyud. Kung mahimo ining magsakay og pangpasayro nga sakyanan, sinsilyo gyud bisan dili bisan sa udto na sa hapon kay dili man gud pariha ang kuan, dili pariha ang pagpamasayro sa mga namasayro sa dili man gud pariha ang paggawa sa mga namasayro nga mga tao. So dili pariha ba ang pagpamasayro sa tao, dili pariha ang oras sa pagpamasayro sa tao. Naiuban mo gawas alas 10 na, naiuban mo gawas alauna na sa hapon, naiuban mo gawas alas 3 na sa hapon. Kay busy pa sa balay, mana siya nga mamahog pa siya manok, daghan pa siya gitarbaho, mana siya nga unya na kong ako saning pandayon, unya na kong alas 3 mo gawas, ako saning humanok panday. Ana mga kaidol ba, iya sa humanok panday yun niya alas 3 na sapon siya mo gawas. So dili pariha ang among kuan mga kaidol, dili pariha ang among gawas mga driver. Dili porque nga tanan mga driver nga nagdungan og gawas pagka alas 6 alas 7 sa buntag. Dili nayo man driver napot sila tarbahoon ug unsay ilang tarbahoon sa balay, unya nakaplano sila nga ay unya nako alas 11 mo gawas, ay alas 5 nako sa hapon mo gawas kay sakit ang init. So ingon ana mga kaidol ba, unya karon og maunay masakyan nimo nga tibuok ang imong kwarta kay moanay mong una-una nga udto na posible wala ni kita si kuya. So ingon ana ba, sayop din ng sinsilyo lang po sa umaga. Kinahanglan anytime yun kumain mo sinsilyo gihatag sa driver kay luoy baya pod intaw ng mga driver nag-drive sa mga pangpasayro nga sakyanan. Kay ngano siya pa intaoy munaog magpasinsilyo. Ay noon obligasyon man daw kuno namong mga nag-drive sa pangpasayro nga sakyanan sa pagpasinsilyo. Pero ang ato na lang ba na kung naatay Ginoo, sinaptanay na lang unta ba kay kanang imong kwarta nga dako munaog pa baya ang driver mang para og mga sakyanan kung asa to dapit mga sinsilyoan. Unya labi na ay pasayro nga nakasakay mo trabaho sa City Hall, mga opisina, DPWH, Water District, nya hapit na sila malit. So ingon ana mga kaidol ba nga makalangan sa biyahe, nang kung dapat buhaton bisan mabuntag man og maudto, kinahanglan gyud nga sinsilyo gid ipliti sa tricycle driver.